Banyadero Barangay Kapitan Roland Llantos padayon ang paningkamot sa pagsumpo sa dinggi. Si Llantos ang padayon nga naglibot-libot sa Barangay Banyadero kauban ang mga BHW aron sa pagbungkag sa posibleng gipuy-an sa mga lamok nga nagdala sa dinggi o sa mga itloganan niini. Nasairan nga ang Barangay Banyadero adunay duha ka kaso nga positibo sa dinggi as of August 15, 2024 base kini sa data sa City Health Office nga gi-forward ngadto sa BHW. Ang Barangay Banyadero sa padayon ang pagpahigayon sa pahina matag prok nga pagahimoon sa matag Sabado sa buntag o gibando ni Kapitan Llantos nga kutob sa mga lata, botelya, ligid o guban pa nga dunay pundo nga tubig o posible itlugan sa lamok kinahanglan kini nga ipangyabo. Sa pagkakaroon ng tibok Osami City as of August 15 nga gipagawas nga dita sa City Health Office, duha ka bag-ong kaso, napulo ka aktibong kaso sa dinggi, upat ang bag-o nga nakarecover ug ang total niini nga nakarecover mikabat sa 416 ug adunay namatay nga 7 kabok sa dinggi. Sa pagkakaroon adunay na confine sa MUMC usa, Mars MC usa, St. Joseph Hospital 2, S. Iblao Hospital 5 ug sa PET Hospital adunay usa, kini nga dita as of August 15 nining tuiga. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.